Pahibalo alang sa tanang konsesyonaryo sa BCWD, adunay schedule nga pagkawala sa supplies tubig sa tibok syudad karong Pebrero 15, 2024. Kini gumikan sa ipahigayon nga leak repair sa dako nga tubo nga naa sa barangay Tagibo tuol sa Tagibo Elementary School sugod alas 5 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Ilaw man ang inanay nga pagbalik sa supply sa tubig base sa schedule. Barangay Tagibo hangtod Barangay Baan Riverside, Pebrero 16, alauna sa kadlawon. Sentro sa syudad, Pebrero 16, alas 8 sa buntag. Barangay Libertad, Barangay Bangkasi, Barangay Pinamangkulan, Barangay San Vicente ug Barangay Bitos, Pebrero 16, alas 10 sa gabi. Portion sa Barangay Ambago, Barangay Masaw ug Barangay Lumbukan, Pebrero 18, alas 10 sa gabi. Iawhag ang tanan sa pagpangandam pinaagi sa pagtigom og tubig sa dili pa moabot ang Pebrero 15. Posible nga lubog ug buhanginon ang tubig nga mogawas inig-abli sa gripo pagbalik sa agas. Kung kini mahitabo, palihog ayaw lang sa gamita. Hulaton nga mo tinaw. Paningkamutan sa BCWD ang pagbalik sa limpyo ug luwas imnon nga supply sa tubig. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa BCWD call center sa numero 817-6635, 817-6736 ug 0918-930-4234, 0917-1888-726. Daghang salamat sa pagsabot.